Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, sa kinabuhi dagan gayud mga skills nga angay natong mahibal-an aron makasurvive kita sa hagit sa panahon. Ning bag-o lang usa ka kagay-anon ang nagkampiyon sa 2021 Regional Skills Competition nga gipangunahan sa TESDA, partikular na sa skill nga carpentry. Sabay tang ila-ilahon si Sir Daryl Tapay. Sir Daryl, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man ka? Good morning sir o sa tanan nato dinhi sa mga Mindanao. Salamat sa Ginoo kay piskay ta nga subli aning pandemya karon nga atong nabatian. Okay ra gyapon. Daryl, ning bag-o lang nasungkit gayud nimo ang Gold Award sa carpentry sa baguhay lang nahuman nga 2021 Regional Skills Competition. Unsa ba imong ginabati karon nga natagaan gayud og tungog ang imuhang talento? Uno sir, dako kayong talipay nga ingani akong nabatian karon kay kani siya is dili yun siya sayon kay lagi this is regional, di ba? Tanan daghan imong mapuntra bahin ni aning regional region 10. So dako kayo akong pasalamat po sa akong coach Mr. Ariel Ansay kay siya may tanan may gahatag aning akong kaybaw karon. Sa mong kompetisyon, Daryl, please tell us kung unsa-unsa ba ang mga gihimo ninyo nga may resulta manggayod sa imuhang kadaugan. Una sir is training and kuan na yon kanang familiarize sa katong among project ng gahimuon sa mga skills and kanang sa mga techniques aron bitaw siya nga madali and sada pod ang imong agi. Adtong panghitabo sir is ang sa amoa is module 1 lang tong among gihimo. Ang skill nga carpentry nasayod tanong nga dili gayud sayon og dili tanan kahibaw sa mga saktong himuon og proseso niini. Pero ikaw ba Daryl, unsa bay background nimo niini og paunsa pug ka nagsugod nga mahilig sa pagpamanday? Kuan sir, isa ko ka estudyante ni Sir Ansay kato akong trainer. Mr. Ariel Ansay dito sa Opol National Secondary Technical School. Nag-eskwela ko as sa carpentry in situ. So kaluyan sa Ginoo nasulod to sa tanan sa akong hunahuna then wagyo ko gabasol kay mao lagi ni na gamit nako karon. Tuod man lisod ang pagpamanday pero dili nato malimod nga dunay stereotype nga gamay ang tan-aw sa mga karpentero. Pero alang kanimo Sir Daryl, unsa ba ang kaimportante sa mga susama ninyo nga mga panday sa atong katilingban? Sa ko sir is dako yung kay kung wala mi kaming mga panday diri bitaw sa atong komunidad. Wala ni tanan kaning atong balay, dili ni siya mahimo kung wala yung panday. Kaning mga establishment na gipantrabahuan sa atong mga opisyales wala na tanan kung wala kaning mga panday. So dako yung kay siya rule diri sa katilingban. Alang sa mga buot makatuon og mosulod ni ini nga industriya Sir Daryl, aduna ka bay mensahe o mahatag nga tambag ngadto kanila? So sa tanan na Mindanao na to, sa tanan pod na kadungani nga gusto mahimong panday or gusto nga makabalo. Ang ako lang is padayon daghan tag eskwelahan nga hatag og scholar sama sa TBI, diba diya sa Cagayan nga naghatag sila og scholar sa carpentry in situ. Then ang ako lang tambag is anang padayon lang ihatag nato sa tong kagalingon nga dapat willing jud ta nga makabalo. Daghang kayong salamat Daryl sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. More power sa imong karera nga gipili ug panghinaot namo ang kalampusan sa imuhang mga proyekto. Amping kanunay. Salamat sir, salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.